Ah, ah, ah. Unong sa Pakitaan ka to. Turao! Pusda! Pusda! Dili apit, dagan pa. Dagdan gidong, takam juga ron. Kaya gid ba kasi makaikya sa sana. Hihi, kinaktaan na ini. Hihi, hihi. Dagdan gid ko. Ano kung di makamatsan buanga ka. Uy! Uy, giling! Giling ito! Su! Uy, Ming! Su! Su! Si! Iring itom. Basta iring itom, di malas na di malas. Tusnuk ka kahoy ba? Tusnuk ka ba? Tusnuk ka. Yan na, tusnuk. Puspusin ulo! Puspusin ulo! Patya gidin nyo, bay. Patya gidin nyo. Di na mayo ito mo. Papuspusa ko, bay. Papuspusa ko. Amin na. Ako ni, Hiposon. Paksiw, ang pangan sa bata nga anak sa liking kawayan. Dako akong duda nga ang atong bihan mao ang batang banggiitan. Tanawa ra gud. Samdan siya pero wa pa siya namatay. Nakabantay po ko, Brad. Pero siya manggani ang batang paksyo. Wala siguro yung paagi nga mabuntog na to siya. Kaya ang iyang lihok sama kapaspas o sa kakilap. Kaliwat o pungo ug sama kabangis sa usa ka mananap. Pulbahinam. Ug ang iyang mga samad dali rang maayo. Ilumbia! Mao na imong resulta sa sigig paminaw drama sa radyo. Ang kasulatan dili tinuod nga istorya. Hinimo lamang kini sa usa ka albularyo sa Naga. Nga, padayon ta! Wate! Wate! Di pa ako wate! Lihog ko. Tubot ni Paksyo. Tubot ni Paksyo. Paita po. Nanawag man kagwate mo nang gipaak kagwate. Biyaan na to dong. Amping sa imong panaw. Ay,